Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsunan o mga kaigalaan sa ngalan na sab sa pagtulan ng PBCM kini karon ang inyong alagad sa kahanginan kini si Brad Samuel Multimayor padayon nga magadapit kanunay kaninyo nining tungura sa inyong sab nga pagpatalingog nining tulmanon usab sa mga langitong lamdag sa kinabuhi gagmala kini sa pagtulan ng PBCM on Philippine Benevolent Christian Missionaries Association o Mercy Incorporated. O ako mga panginaot nga sa panalangin usab sa balaan ng magtutundo makadangat ug kaning karon nga nagasunod ining programa aron sa inyo na sa inyo kamo kasabot kini kanamo din ginagamit namo ang Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia kini ang kanunay namong ikaalagad nga na kaninyo kay kini usab gitudlo man ni Master kanamo o padayon usab kini nga itudlo nga na kaninyo o kining tulamanon padayon nga mabati nato sa mga sulihan sa DYLA magsugod kita sa alas 11 hangtod sa alas 12:15 ang takna sa kautuhon sa adlaw lamang nga linggo. Ug naman usab dito dapit sa Toledo City sa Shine Radio sa istasyon sa DYHR magsugod ang atong programa alas 6 hangtod sa alas 7 ang takna sa kabuntagon sa adlaw gyapon kana nga Domingo o sa butong pinuangan siguro padayon gyapon kana nga bati nato sa radio natin sa istasyonan sa DYRR sa oras alas 12 kana hangtod sa launang takna sa kapunon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. O man sa uban nga dapit sama sa Cagayan de Oro City sa Tili Radio magsugod ang program dito alas 12 hangtod sa launa ang takna sa kahaponon sa adlaw gyapon kana nga Domingo sa DXKO sa Tili Radio na sa Cagayan de Oro. O man sa uban nga dapit sanglit ang atong programa sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nikabat naman kini sa 24 ka mga radio station ang masugdan sa mga langitong lamdag sa kinabuhi sa tuyong tinguha nga mahibaluan sa mga tao nga kung unsa ang baruganan sa kanang doktrina sa pagtulunan nga PBCM. Busa sa dili pa lugar ang mga kaigsunan o lain pa nga mga alagad ng pailan kailangan usab nato ang mga pagpumusta din sa atong dapit sa Visayas area sa branch number 55 sa atong chapter Mr. and Mrs. Chiquilos Villa o nila ni si Pin Carolino diya sa wireless o sa atong mga kaigsunan diya sa Tipolo nila ni Sister Ivy o ni Janice Valenzuela o sa atong igsuon diya sa Konsolasyon nila ni Sister Lucy Fanta o ni Brother Bobot Fanta. O iman sa Cordoba sa atong magsunan dia nila ni Brother Duroy o sa atong chapter dia sa Toledo nila ni Sister Vicky Dusina o ni Brother Eugene Dusina o iman sa Limango ni Sister Ranis Alforte. O ingon man sa Palumpon sa atong mga kaigsunan dia sa Palumpon Musta nila ni Nunglio Mabine ni Brother Danny Mabine o Edward Rojas o sa kanan nga magsunan lang diha nga nagasunod ni natong programa o sa Bohol sa Carmen Bohol sa atong chapter diha nila ni Mr. and Mrs. Longlong Divino o sa ilang mga sa mga opisyalis nila ni Gregorio Painagan nila ni Joy Divino o ni Annabel Divino. Kumusta kamo karon mga among mga kaigsunan diha nga nagsunod nining maong programa o sa tanan lang nga mga kaigsunan kutob sa mong mabot sa mong Sibya lakip dito sa atong Minopes sa PBCM compound nga na dito nga atong Executive and Vice President sa pagtulunan si Reverend Charlie Venio uban sa iyang kapikas kanupi si Madam Gaga maayong pagpatalingog niining higayuna o ihatag ko sa lain pang alagad magapaila usab nga na kanila.
Kumusta og mayong buntag usab kaninyong tanan kini inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio. Mo timbaya gapon sa tanan nato mga igsuonan ug ilabi na gayud sa atong mga suking tigpaminawan, ilabi na gayud sa atong mga viewers. Kumusta kaninyo mga igsuon? Og natong maging Domingo wala kita kasibya tungod kay do na may adjustment sa ato ang transmitter dito sa DYLA. Mao nga natong maging Domingo wala kita mabati ninyo apan karon ni anana bati na ninyo kami tungod kay maiman ang adjustment tugar dito sa ato ang transmitter sa DYLA. Karon kay gihatag naman ang mga pagpangumusta ni Brad Samuel mo diretso na lang kita karon sa tema Brad Sam tungod kay bilinhon man ang oras mao nga ato kining tubagon ang mga pangutana sa ato ang higala nga tigpaminawan. Ka matod ba niya Brad Sam nga ngano man daw nga dili naman kuno si Kristo ang atong giwali ug bisan pagali kuno ang atong Ginoong Jehova nga mao ang amahan sa atong Ginoong Kristo, wala na pud kuno nato nagi paila. Ug matod pa na niya nga ngano man nga ang ato namang magtutudlo mao ang ato ang ginawali nga mao ang katumanan sa Espiritu Santo. Matod pa na niya basin kuno kita Brad Sam wala kita makasabot sa atong gibasa nga Biblia. Higala, ang among gihimo dinhi sa istasyonan sa DYLA, wala kami magbasa og lain kundi pulos Biblia ang among ginapahayag dinhi, ang among ginalitok. Mao nga dili ka makaingon nga wala may makasabot sa Biblia. Basin kun ikaw, higala nga wala makasabot. Ayuha sa pagpaminaw. Ang panahon sa pagpadayag sa Dios angay natong may baluan dunay katulo kapag padayag ang Dios. Unang-una mao ang amahan nga ginganlan og Yahweh sa uban nga mga reliyon o El Shaddai o gitawag nila og Jehova. Unya sa ikaduhang panahon mao ang atong Ginoong Hesukristo. Klaro magyud kay na nga atong mabasa na sa Biblia. Karon niya kita sa katulong panahon sa Espiritu Santo nga wala gyud ni masabti sa nagbasa sa Biblia. Mao manggani ang mga langit nung lamdag sa kinabuhi gitawag kinig mga langit nun kay kamatuoran kini. Ug ang among gipadayag dinhi dili sa among kaugalingong mga hunahuna lang kay lahi kami sa uban nga mga magwawali nga mubasa lang usa ka teksto dayon binabaon ng dayon kami lahi ang mga tinun-an ni Master ang among gihimo din ni pulos gyud Biblia ang mutubag mao kana ang atong nakita diha mao nga atong kining sugdan Brad Samuel sa pinasugdan sa unang kapanahonan Brad Sam sa wala pa ang atong Ginoong Hesukristo, kay ato gyud ning sugdon sa pinasugdan kay sa ako laging gikaingon lahi kita kung magpamatuod kita. Dili kita sama sa uban nga mga pagtulunan nga budiretso lang ba walay pagsusi. Atong usisahon Brad Sam sa unang kapanahonan kinsa ba ang ginawali sa mga katawhang Israel? Si Kristo ba o ang atong Ginoong Jehova sumala sa atong mabasa sa Biblia? Sa Biblia, Brad Cesar, kung adtuan nato sa panahon sa Israel, sa ilang pagwali o pagpamatuod ngadto sa mga katawhan, dili gyud ang Kristo mao ilang gidala sa pagwali nganuman kay tungod kay dili padto panahon sa atong Ginoong Kristo kundi panahon pa to samahan nga mao si Jehova busa sa ilang pagwali walay lain nga ilang gidala sa pagwali ang ngalan ra gyud nga Jehova. Atong basahon sa Deuteronomio siyang kapitulo 32 versikulo 3 o 4 ingon dinhi ang nakapayag sa Biblia kay gamantala ko ang ngalan ni Jehova padako ninyo ang atong Dios ang bato ang iyang buhat hingpit man
kay ang tanan niya nga mga dalan nga mga matulid Dios sa pagkamatinumanon ug walay kasalanan siya matarong ug matulid. Busa sa atong matagad nga gibasa sa Biblia sa panahon sa unang kapanahonan sa ilang pagwali sa ilang pagmamatuod sa mga katawan nga Israel kining katawan sa nga Israel mao man ni ang gipili sa Dios kay namanas Ikaduhang Samuel sa iyang kapitulo 7:10 nga mao kanang katawhan niya nga iyang gipili busa sa ilang pagpamatuod sa ilang pagwali wala sila magwali Kristo kundi Hiuba ang ilang gimantala o giwali sa ilang panahon. Okay, klaro na kayo ang gibasa ni Brad Samuel ang Deuteronomio kapitulo 32 bersikulo 3 o 4 nga sa unang kapanahonan mao kadto ang unang katawhan mao gitawag atong Israel nga ang ilang giwali o gimantala mao gyud ang atong Ginoong Hiuba. Doon na pabaydugang prueba Brad Samuel nga kung ang tao o ang katawang Israel sa unang kapanahonan, diin ba sila magsimba? Dito ba sa atong Ginoong Hesukristo? Henesis kapitulo 4, versikulo 25 ngatos 26 Brad Sam. Basaon ta Brad Cesar ang giimong si Resita sa 4 sa Henesis sa iyang kapitulo 25 ngatos 26. Antod sa 26 gingon din matud pa sa atong nabasa sa o mabasa sa Biblia. Og ila pag-usab ni Adam ang iyang asawa og kini nanganak og usa ka anak nga lalaki. Og gitawag niya ang iyang ngalan si Seth. Kay ang Dios mingon siya nagatudlo kanako og usa ka kaliwat nga ilis ni Abel nga gipatay ni Cain. Og kang Seth usab natawo ang usa ka anak nga lalaki og gitawag niya ang iyang ngalan si Enos. Unya ang mga tao nagsugod sa pagtawag sa ngalan ni Hiuba. Busa sa atong matagad sa panahon sa Israel gawas nga dili si Kristo dili si Kristo ang ilang pamatudan o gisimba kundi ang ngalan raw sa mga Hiuba kaysa lain nga translation ani Brad Cesar kaning giingon dinhi nga sa 26 ang nagtawag nga ngalan pagsimba naman ni ang nakapahayag ni busa ang gitawag og nagsimba nila ang ngalan raw sa nga Hiuba. Klaro kayo nga sa wala pa ang atong Ginoong Kristo ang giwali sa katawang Israel mao si Hiuba. Di ta man laktod kay ang ubang god nga mga reliyon wala sila kahibalo kung unsay mga pamaagi sa Dios. Ilalang gidiretso pagbasa pero wala sila may balog unsa ang mga kasaysayan. Dapat ilang tan-awon kung kinsa ang unang katawhan sa unang kapanahonan adisir sila moadto sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kana ang ato ang nakitang pahayag sa Biblia. Ang uban mo laktod lang sila diretso. Kami lahi mi. Ato ning hinay-hinayon sa pagpasabot aron nga ang mga katawhan makasabot. Dili ta mo diretso sa atong Ginoong Kristo, kundi ato sang unahon ang kapanahonan sa unang kapanahonan nga wala pa mataw ang atong Ginoong Kristo. Karon ato na nakita nga sa unang kapanahonan ang Israel ang ilahang giwali si Hiuba, ang ilahang gisimba si Hiuba, wa sila magsimba sa atong Ginoong Kristo nga naman tungod kay dili pa panahon sa atong Ginoong Kristo. Ang ninyong may bawaan kamo mga pastor nga nagbasa sa Biblia o mga ministro, wala ra ba ninyo gisulti nga tos mga katawan? Diretso lang dai mong Kristo, wa gali ninyo usisa ang kasaysayan sa mga katawan sa unang kapanahonon, kinsa ang ilang gisimba, kinsa ang ilang gialagaran. Karon niya kita karon Brad Samuel. Ang Israel sumala sa atong nabasa nga sila maong katawhan sa Dios. Ikatubang katawang Israel Brad Samuel, ready ang Ezekiel kapitulo 20 bersikulo 13 ngatos 16. Kadtong unang katawhan nga mao katong katawhang Israel. Nakatuman ba sila sa mga balaod o tulumanon nga gihatag sa Dios ngadto kanila? Mao na ang atong trisapon. Katong unang katawhan nga maong Israel, nakatuman ba to sila sa mga lagda o tulumanon nga gihatag sa Dios ngadto kanila?
O saya ato maptaga diya Brad Samuel. Nakatuman ba? Sumala sa Ezekiel? Sumala sa basahon sa Ezekiel, Brad Cesar, katong mga Israelinhon nga katawhan sa Dios kanhi nga diin nagsimba sila sa ngalan ni Jehova, wala gito sila makatuman sa mga balaod nga gipatuman sa Dios ngadto kanila, kundi ila katong gisupak. Niya basahon ko ang Ezekiel sa kapitulo 20 bersikulo 13. Ngadto sa Hantod sa 16. 16 ang atong pagabasahon gingon. Apan ang balay sa Israel misukol bato kanako didto sa kamingawan nagingon ang Dios, sila wala maglakaw sa akong kabalauran. Ug gisalikay nila nga akong mga tulumanon nga kung bantayan kini sa tao, siya mabuhi diha kanila. Ug ang akong mga adlawng igpapahulay ilang gipasipalaan sa leban gayon. Unya ako mingon nga ibubo ko ang akong kaligot-got diha sa ibabaw nila didto sa kamingawan aron sa pag-ut-ut kanila. Apan gibuhat ko ang angay alang sa akong ngalan aron kini dili pasipalahan sa atubangan sa mga nasod o sa kangkansang pagtan-aw sila gipagula ko. Labot pa usab ipanumpa ko kanila didto sa kamingawan nga sila dili ko unta dadon ngadto sa yuta nga gihatag ko kanila, yuta nga nagapaagay sa gatas ug lukos nga maoy himaya sa tanang mga yuta. Tungod kay gisalikay nila ang akong mga tulumanon, nagingon ang Dios, og sila wala magalakaw sa akong kabalauran ug nagpasipala sa akong mga adlawng igpapulay kang ilang kasing-kasing na nagsunod sa ilang mga Dios. Busa kadto di ay mga Israel Katauhan sa unang kapanahonan nga Israel wala makatuman. Sumala sa gibasa ni Brad Samuel, dunay mga balaod nga gihatag sa Dios ngadto kanila, apan ang katawang Israel wala sila makatuman, ilang gilapas bisan pagani ang adlaw nga ipagpahulay. Nga unta kadto maunta toy mga tulumanon nga tumanon unta sa katawang Israel, apat ila kining gilapas. Nanunsa pa ba Brad Samuel ang gihimo sa katawang Israel? Inay si Jehova maong ilang simbahon, inay si Jehova maong ilang alagaron. Didto naman noon sila Brad Samuel nga nagsimba sa mga Dios sumala sa maghukom kapitulo 10 bersikulo 6 akong pagabasahon Brad Samuel nag-ingon. Og ang mga anak sa Israel nagbuhat pag-usab adtong dautan sa mga mata ni Jehova, ug ming alagad sila sa mga Baal ug sa mga Astarot ug sa mga Diyos sa Syria ug sa mga Diyos sa Sidon ug sa mga Diyos sa Moab ug sa mga Diyos sa mga anak sa Amon ug ang mga Diyos sa mga Pilistihanon. Ikinsa di ay ang ginaalagaran sa katawang Israel? Dili na si Jehova, kundili mauna ang mga Diyos nga mao si Baal, si Astarot, Diyos sa Syria, dito sa Sidon ug sa Moab ug sa mga Diyos sa mga Pilistihanon. Ingon ana ang atong nakita sa Biblia nga ang unang katawhang Israel wala to sila makatuman. Bisan pa nga taliwala lugar nga gihatagan sila balaod sa Dios nga mao ila untang tumanon. Imbis unta si Jehova maong ilang alagaron, maong ilang iwali, didto na may noon sila nag-alagad sa mga Diyos. Buka na nga kasaysayan sa unang katawhan nga mao ang Israel. Gawa sa mga Diyos, Brad Sam, Exodo kapitulo 32, Brad Sam, perede. Gawa sa mga Diyos nga mao si Baal, si Astarot, si Dagon, ug uban pa. Iunsa pa ang gihimo sa katawang Israel, basaha Brad Sam ang Exodo kapitulo 32 bersikulo 1 ug unsa ang gibuhat sa katawang Israel gawa sa mga Diyos. Unsa pa gyud ang ilang gisimba? Anya Brad Cesar, gawas ni anang mga Diyos nga ilang mga gipang-alagaran sa kaning panahon nga mo kanang gisimba niya pa sa Exodo 32:1 hangtod sa atong pagabasahon 32:1 ug Sa may labot lang, Brad Sam. ug sa diha nga nakita sa katawhan nga si Moises nagdugay sa paglugsong gikan sa bukid, ang katawhan nagtigom sa ilang kaugalingon ngadto kang Aaron ug miingon kaniya, tindog ug buhati kami og mga Dios nga nagauna kanamo
kung magauna kanamo kay may tungod ining Moises kadtong tawo nga nagakuha kanamo gikan sa yuta sa Ehipto, kami wala mahibalo kung unsay nahitabo kaniya. Og si Aaron mingon kanila, pag panangtangan ninyo ang mga ariyos nga bulawan nga ana sa mga dalunggan sa inyong mga asawa ug sa inyong mga anak nga lalaki ug sa inyong mga anak nga babae, ug dad-a kini ninyo ngari kanako. Ug ang tibuok nga katawhan na nagtangtang sa mga ariyos nga bulawan nga diha sa ilang mga dalunggan ug gidala kini ngadto kang Aaron, ug siya nagdawat diini sa mga kamot nila ug gikulit kini niya uban sa usa ka silsil ug himo niya kini nga usa ka nating baka nga tinunaw, ug mingon sila, kini sila mao ang imong mga Dios o Israel nga mikuha kanimo gikan sa yuta sa Ehipto. Og sa diha nga si Aaron nakikita niini, nagtukod siya og usa ka dahalaran sa tubangan sa nating baka, og si Aaron nagmantala og mingon, ugma mao ang fiesta ni Jehova. Og nga nagmata sila sa pagsayo sa sunod nga buntag, og nanaghalad sila og mga halad nga sinunog, ug nga nagdala sila og mga halad sa pakigdait, ug milingkod ang katawhan sa pagkaon ug pag-inom, ug na nagpatindog sila sa pagdula. Ug siya ba mingon kang Moises, lumakaw ka, lumugson ka ngadto sa ubos, kay ang imong katawhan nga gikuha mo gikan sa yuta sa Ehipto na nagdaot sa ilang kaugalingon. Sila nahisimang sa hinanali gikan sa dalan nga akong gisugo kanila, ug na nagbuhat sila alang kanila og usa ka nating baka nga tinunaw, ug na nagsimba sila niini, ug na naghalad sila niini, ug na nagingon, kini sila mo ang imong mga Dios o Israel. Bisag diha na lang. Nagkuha kanimo gikan sa yuta sa Ehipto. Bisag diha lang ta, Bra Cesar. Klaro. Na klaro na to nga katud ang mga gihimo lugar sa mga katawhan nga Israel nga nagsimba sila, nagalagad sila sa mga kanang mga baal sa kaning panahon, na naghimo usab di sila, nagalagad sila niadtong mga gihimo nga baka, dating baka nga ilang gitunaw. Nga mo katong ilang Diyos sumala sa atong nabasa sa Biblia. Klaro kayo. Moto nga basa ni Brad Samuel kaganin ang Ezekiel kapitulo 20 bersikulo 13 gatos 16 nga ang katawang Israel wala makatuman sa mga balaod nga gihatag sa Dios ngadto kanila. Kay nga numan instead unta nga si Jehova mo ilahang alagaron, mo isimbahon, didto naman noon sila nagsimba sa mga Baal, sa kang Astarot, Diyos sa Syria, Diyos sa Sidon, sa Moab, o sa Diyos sa mga Pilistihanon. O diha na po sila baka. Diha nasuko ang Diyos gato sa katawang Israel. Maumangani nga sa unang Pedro, sa iyang kapitulo, pata magisgot o Kristo ani ha, ato sang gisaysay ba ang kasaysayan sa unang katawhan sa Dios nga maong Israel. Di sa tama ato ni Kristo, kay ang uban magbasa sa Biblia diretso-diretso man. Ayaw, ang pamaagi imong usbon gyud, imong yung isaysay ba unsa ang kasaysayan kanhi sa unang kapanahonan. Adi sir kamo ato sa atong Ginoong Kristo, kay kini Biblia kasaysayan man eh. Kaning daang tugon gikan sa Genesis ngadto sa Malakyas, kasaysayan kini sa unang katawang Israel. Ang kanang bagong tugon mao kana ang kasaysayan sa atong Ginoong Kristo. Wa man nagisaysay sa ubang mga pastor ug mga ministro, diretso ra man ditong Kristo. Wa sila kay balogon sa gidangatan sa unang katawhan sa Dios. Mo diretso lang sila dayon dito kang Kristo. Tilingon ana ang pagpasabot sa Biblia kinahanglan atong sugdon gikan sa pinasugdan ngadto dayon sa katapusan aron masabtan sa mga katawhan. Pero lagi Brad Sam ka dili lagi tanan magwali iya sa Dios, nagbasa sa Biblia pero wala na may Diyos nga nagsugo nila, ila lang kaugalingong interpretasyon, ila lang kaugalingong pagsabot sa Biblia, wala na may kaugalingon nga magtutudo nga maoy nagpadayag kanila nga mao kini ang nahitabo. Lahi sa ato Brad Sam, kaya ang atong magtutulo, Divine Master Tomas Eugenio Sr. nga siya maong katumanan sa Espiritu Santo, iyang gitudlo kanato og unsa ang kasaysayan sa unang katawang Israel ngadto sa atong Ginoong Kristo. Paghuman sa atong Ginoong Kristo, dito na dayon sa ikatulong panahon nga mga Espiritu Santo. Kay tulo man lang, Amahan, Anak, Espiritu Santo, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
Mao kana ang atong makitang payag karon. Kaya ang katawang Israel nagsimba sila sa mga Diyos-Diyos. Nya nagsimba sila sa baka, nakinsa man lugar Diyos mga lipain ana, mamangani ang Diyos ng himaraot sa unang mga ginikanan, sa mga katawan, sa unang kapanahonan, nga mga wala kuno to hinungdan. Katong unang mga ginikanan, katong unang katawan, giingnan sa Diyos, nga wala to'y mga hinungdan. Nga naman nga, giingnan sila sa Diyos, nga wala mga hinungdan. Kay inay ang Diyos nga maosyo ba mo ilang simbahon, didto naman noon sila nagsimba sa mga Baal, ng Astarot, Diyos sa mga Sidon, o sa Diyos sa mga Pilistanon, o sa baka. Tarong maguna nga mga matang sa tao sa Diyos, dili. Mao nga ang mga katauhan sa unang kapanahonan, giingnan sa Diyos nga mga walay hinungdan. Nabatay prueba. Basahon ko ang sulat ni Apostol Pedro kay siyang kapitulo 1, versikulo 18 unsay pahayag. Nag-ingon din niyo, kamo sayod nga gikan sa walay hinungdan nga mga paggawi nga inyong napanunod gikan sa inyong mga ginikanan. Kamo gitubos dili pinagi sa mga butang madugta ingon sa salapi ug bulawan kun dili sa bililhong dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Iyon sa di ay ang pahayag sa Biblia ngadto sa unang katauhan sa Dios, giingnan sa Dios nga kadto mga walay hinungdan nga mga inyong mga ginikanan. Nganong giingnan sa Dios nga mga walay hinungdan tong unang mga katawan sa unang kapanahonan? Kay instead unta nga ang Dios mailang simbahon, dito naman noon sila nagsimba sa baka o sa mga Diyos, sa mga Pilistanon, Diyos sa Sidon, kang Baal o kang Astarot. Nakinsabay Diyos malipay, anak. Moto nga unang katauhan, unang mga ginikanan, giingnan sa Diyos, wakto'y hinungdan. Kay wa may hinungdan, diyon sa may plano sa amahan, gipadala ang atong Ginoong Hesukristo. Mao na ang kasaysayan, higala. Dili kay maingon mo nga PBC wa na makasabot sa Biblia. Asay wa makasabot Biblia. Ikaw nga nagkomentaryo na mo nga nasayop bis pagpasabot sa Biblia, kini ko no. Nasayop pa mi sa among pagpasabot kan ninyo. Biunaw na ako no pagayo higala. Kung kinsay nasayop na to, kamo o kami. Busa ingon ana ang naghitabo sa katawang Israel. Karon batsam kay ang unang ginikanan giingnan man sa Dios nga walay manghinungdan to. Kay wa magtuman sa mga balaod sa Diyos. Iunsa ba ang gipakitang pahayag sa Biblia? Basaha Brad Sam ang nakasulat sa ikaduhang Korinto, kapitulo 5, versikulo 18 ngadto sa 20. Unsa ang misyon sa atong Ginoong Hesukristo? Pag-anhin niya sa kalibutan, dunay misyon ang atong Ginoong Hesukristo. Unsay misyon niya? Basahon ta ang Biblia. Kay Biblia, maoy mutugan, dili kami. Bibasa Brad Sam, ang ikaduhang Korinto, kapitulo 5, ngadto sa 18 ug 20. Unsay atong mabasa diha? Aniya Brad Cesar, mo ni misyon sa atong Ginoong Hesukristo sa pag-abot niya sa ikaduhang punong panahon kay gipadala man niya ang iyang bugtong anak lagi nga pagkatuman si Kristo mo na busa doon na siya'y bulaton. Si Kristo mo na iyang misyon diri sa kalibutan sa pag-abot sa ikaduhang panahon niya sa ikaduhang Korinto siyang kapitulo 5 bersikulo 18 hantod na tong pagkabasahon sa 20. Ano? Sige 20. Gingon din ug kining tanan gikan sa Dios nga mao ang nagpasiguli kanamo ngadto kaniya pinaagi kang Kristo ug naghatag kanamo sa bulaton sa pagpasiguli nga mao kini nga diha ang Dios kang Kristo nagpasiguli sa kalibutan ngadto sa iyang kaugalingon sa walay pag-isip batok kanila sa iyang kalapasan ug nagpiyal kanamo sa balita sa pagpasiguli. Busa kami nga mga tilugyanan nga pinadal ni Kristo nga pinaagi kanamo ang Dios naghimo siyang paghangyo kaninyo tungod kang Kristo nangamuyo kami kaninyo magpasiguli kamo ngadto sa Dios. So ang tumong sa tumong day ang katuyuan day sa Dios Brad Cesar ngano nga miabot ang ikaduhang panahon diha kang Kristo aron ang tao pasiguli o magpasiguli ngadto sa atong Ginoong Hesukristo mo sa Dios. mo nay tuyo sa Dios. Klaro.
aron di ay ang katawang Israel mapasig-uli. Ha? Iuli ba nga to sa Dios ba kay nagkasala man sila? Mo nang buti pasabot din ha. Subala sa gibasa ni Brad Samuel. Nanunsa pa ang atong matagad sa Biblia. Yun ana ba magpasabot ta sa Biblia dili kay ditso mo. Mutuo mong Kristo luwas na mo. Patakta malang mo oy. Ayo pagsaysay ang Biblia nganong naay Kristo ang kalibutan. Ha? Kana inyong gibuhat mapumos pag talo sa mga tao. Isa-isay ninyo nganong dunay Kristo ang kalibutan. Muna ito nakitang pahayag. Antumong aron mapasig-uli ang katawang Israel ngadto sa Dios o sa atong Ginoong Hesukristo nganong iuli kay nagkasala ang Israel tungod kay wa sila magtuman sa mga balaod nga gihatag sa Dios ngadto nila. Ang sapay prueba atong makita dinhi basahon nato ang Episo sa iyang kapitulo 1 o ang iyang bersikulo 8 ngadto sa 10 nag-ingon nga iyang gipadagaya kanato kay diha sa tanang kaalam o pagpasabot ang iyang gikapahibalo kanato ang tinago o may tungod sa iyang kabubuton sumala sa iyang maayong tuyo nga gilaraw niya diha kang Kristo nga iyang gipadayag ang maong tuyo ingon nga usa ka laraw nga pagatumanon inig-abot sa tukmang panahon laraw sa panaghiusa diha kang Kristo ug sa tanang mga butang diha sa langit ug mga butang dinhi sa yuta. Iunsa di ay ang laraw sa Dios nga mahiusa ang katawang Israel ngadto sa atong Ginoong Kristo kay si Kristo ang gipadala sa amahan dinhi sa kalibutan aron maluwas ang katawang Israel. Sabtan ninyo, mga pastor, mga ministro, hagas lang mo, sayon ra ang kaluwasan, mutuo latang Kristo, luwas na, pag-sure mo di ay. Ha? Ang tumong, maudi ay, nga mahiusa pagbalik ang Diyos sa tukmang panahon. Iyon sa ba ang ipayag sa Galacia, versikulo 4, Brad Samuel? Kay aron may usa man ang tao sa tukma nga panahon, may usa ang tao man na ang plano sa amahan. Si Kristo ang gihimong instrumento aron may usa ang katawhang Israel sa tukmang panahon. Unsay mabasa na to Brad Samuel sa Galacia kapitulo 4 versikulo 4. Aniya Brad Cesar, basahon ko ang gingon sa nga sita sa Galacia 4:4 gingon apan sa pag-abot na sa tukma nga panahon ang Diyos mipadala sa iyang anak nga natawo sa babae, natawo ilalom sa kasuguan mo sa muna giingon pag-abot sa tukmang panahon ba Cesar nga natawo si Kristo matod ba kay si Kristo na ang gingon nga katumanan ini pag-abot sa tukma nga panahon ba Cesar nga natawo siya. Karon mo kana ang atong natagad mga higala. Karon ngano man nga diha man Brad Sam, iridi ang Juan Kapitulo 8, versikulo 12. Ngano nga diha man ang laraw sa panaghiusa sa tukmang panahon diha kang Kristo. Kay kinunsa baday si Kristo sumala sa Biblia? Aniya Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat sa Juan sa iyang Kapitulo 8, versikulo 12 kun ngano nga ang laraw sa Dios diha man kang Kristo. Unsa baday si Kristo? Ang kanang katungdanan ni Kristo. Unsa si Kristo? Matud pa sa Biblia sa 8:12 si Kristo siya mao ang kahayag lugar sa kalibutan. Kamatuoran. Sa 8:12 inyong patalinghugan matud pa og kanila si Jesus misulti pag-usab nga nagingon ako mo ang kahayag alang sa kalibutan. Siya nga nung rasunod kanako dili gayud magalakaw sa kagitgit. Hinunua magabaton siya sa kayag nga maghatag og kinabuhi. Busa mo na katuyuan sa Dios ngano si Kristo nganong ang tao diha maghigiusa tungod kay si Kristo sa imong gibasa Brad Sam kahayag sumala sa atong nakitang pahayag sa Biblia. Nanunsa pa ang atong makita
Basahon ko ang Episo, Kapitulo 5, versikulo 8 ngadto sa 9, unsay pahayag nag-ingon din ang Biblia. Ngadto sa 8 o ngadto sa 9 ang atong pagbasa nag-ingon. Bisan tuod kangit-ngit kamo kaniadto karon kahayag na kamo tungod sa Ginoo. Pagawi ka maingon nga mga tawo nga may kahayag, kay ang bunga sa kahayag makita diha sa tanang maayo, matarong ug matuod. Kung mao, kana dayang kahayag kamatuoran di ay na. Si Kristo kamatuoran, kahayag siya. Pero ang pangutana, Brad Samuel, kay nabasa man nato nga si Kristo mao ang kahayag, kamatuoran, mao ang laraw diha sa panagiusa kag Kristo kadtubang pagkakahayag sa atong Ginoong Kristo. Nagpadayon ba kato, Brad Sam, sumala sa Juan Kapitulo 9 versikulo 5, kay ang uban ra ba maingon ra ba dayon nga, nganong wa man na ninyo giwali si Kristo? Ganon diha naman mo sa inyohang magtutudlo, kang master naman ni inyong giwali, wala naman si Kristo. Naato ning tris apon, kung kita ba maoy nagbutang-butang, nga giwala nato ang maayong balita diha kang Kristo. Kaya ang uban ra ba, maingon dayon Brad Sam nga, kamo mga PBCM, nagwali mo nga si Kristo dili hingpit. Wa may mag-ingon nga si Kristo dili hingpit, ang giingon namo nga maayong balita kang Kristo mo na ang dili hingpit. Wa may dinhi nag-ingon nga si Kristo dili hingpit, ganon di man mahingpit uga si Kristo. Nga natawo siya, tao man gyud siya, hingpit gyud siya, kompleto man ang iyang kaugalingon, na ay mata, na ay buhok, na ay kamot, na hingpit, na ay tiil, hingpit siya. Ang dili hingpit niya, ang wali. Ato man ng yun ng isa-isay din ni Brad Sam. Ang kahayag ba ni Kristo, Brad Sam, katubay, nagpadayon? Kaya auban mga pastor, wa man ni may bawo. Muingom sila, nagpadayon ang kahayag ni Kristo. Basahon tayong Biblia, Brad Sam. Ang katong pagkakahayag ni Kristo, Brad Cesar, nga mo ang dumalayon ba to? Kamatuuran, kaya kahayag kamatuuran mo na ang kahulugan, wala to magpadayon, dili to magpadayon, Brad Cesar. Nabay prueba. Tun kay dunay gihisgutan sa Biblia sa atong pagbasahon dinhi sa Juan siyang Kapitulo 5, 9, versikulo 5, gingon din niyo sa atong pagbasahon sa Biblia. Samtang ania ako sa kalibutan, kasi gingon si Kristo, ako mao ang kahayag alang sa kalibutan. Samtang daw ania pa siya sa kalibutan, siya daw ang kahayag sa kalibutan. Busa aboteng panahon nga kun wala na siya sa kalibutan, dili na po siya. Wala na ang kahayag. Kay samtang man lang. Kay na may gitisgutan nga, samtang aniya ako sa kalibutan, siya, ako mo ang kahayag alang sa kalibutan. Kanang samtang, di mo makasabot, mga pastor, Di mga na ministro. dumalayon, Di na dumalayon. Nabagoy samtang nga dumalayon. Bayon sa paidugaw na itong babasa. Basahon tang Juan, Kapitulo 12, versikulo 35, nga gingon din ang pagkakahayag ni Kristo o kamatuoran, giingon malag samtang din sa versikulo 35 ngadto sa 36 nag-ingon. Si Jesus mingon kanila, ang kahayag anaa uban kaninyo sa hamubo nga panahon. O kita mo lang kinsa giingnan niya ang mga tinunan. Balikon ko aron masabtan ninyo mga pastor, mga ministro. Si Jesus mingon kanila, ang kahayag anaa uban kaninyo sa hamubo nga panahon. Panglakaw kamo samtang anaa kaninyo ang kahayag. Kay tingaliun niya hiapsan kamo sa kangit-ngit, siya nga magalakaw sa kangit-ngit dili mahibalo kun asa siya padulong. Samtang anaa kaninyo ang kahayag, sumalig kamo sa kahayag aron mahimo kamong mga tao nga may kahayag. Ang pagkakahayag ni Kristo, ang inyong may bawa mga pastor o mga ministro, Catholic Faith Defender, nga inyong giingon nga nagpadayon ang kahayag, nasupak na ninyo ang Biblia. Si Kristo mismo nag-ingon. Nga samtang pa siya niapas kalibutan, siya maong kahayag alang sa kalibutan. Pag-iog samtang, dili na dumalayon. Nagpasabot, Brad Sam, di ay ang pagkakahayag ni Kristo sa dinhi pa siya sa kalibutan. Pero kay nawala naman siya dinhi sa kalibutan, mo na ang gingon sa Biblia, si Jesus mingon kanila, ang kahayag na paubang kaninyo sa hamubo lang nga panahon.
Hamubo lang ang gisgutas Biblia. Panglakaw kamo, gingnan niya mga tinunan, samtang anapa kaniyo ang kahayag. Kinsa man ang giingon ni Kristo, nga samtang ang kahayag anapa ubang kaninyo. Si Kristo ang but pasabot ana. Nga maabot day ang panahon nga ang pagkakahayag ni Kristo dili na to dumalayon kay matud pa ni Kristo, kamo samtang anapa kaniyo ang kahayag gingnan niya mga tinunan, kay tingali unya hiapsan kamo sa kangit-ngit. Kaklaro ang pagsangyaw sa mga apostoles, si Kristo maong kahayag. Giingon ni Kristo samtang panglakaw mo samtang ang kahayag naapa kaniyo samtang si Kristo naapa nila ba? Mao na ang but pasabot diha nga ipaglakaw sila. Siya nga magalakaw kuno sa kangit-ngit matud pa ni Kristo, dili may balo kun asa siya padulong. Samtang lang ang pagkakahayag ni Kristo, dili kana dumalayon mga higala, pero dili ni basahon sa nakalaing mga reliyon kay masupalpal sila sa ilang doktrina. Kami wala gyud may nagdipod-lipod ninyo, prangka-prangka ning amo Kaya wala ni giwali sa ubang pastor, wala ni giwali sa ubang reliyon ni kinsaman, kundi din lamang sa pagtulunan sa PBCM. Nan karon Brad Sam, kay ang pagkakayag ni Kristo, dili maday kadto dumalayon. Asa madi ay ang gipakita sa Biblia, doon na ba'y pagpasidaan si Kristo sa tagna niya, nga dili ang tao magdali sa pagtuo kang Kristo, Isaias 28, versikulo 16, Bradsam, nga wala ni masabti sa ubang mga relihiyon. Gitagna dadaan ni Propeta Isaias nga dili magdali pagtuo ni Kristo. Wa man tay supak nga si Kristo kahayag, pero wala ka to magpadayon. Wiyon sa ba ang tagna ni Kristo Bradsam nga nagpasidaan ba nga dili ang tao magdali sa pagtuo diha sa bato sa pamag-ang? Aniya Cesar, basahon ta ang nakasulat sa Biblia nga gitagda kana sa mga propeta nga bisan pa ang atong Ginoong Kristo nga kanang siya ang kahayag kay matud pa sa atong nabasa samtang naapa siya sa kahayag kalibutan siya man ang kahayag, pero gani ang mga propeta gani daan nang nagpasidaan nga kanang dili ka magdali-dali diya sa pagtuo sa batos pamagang nga ang batos pamagang episode 20 sa atong Ginoong Hesukristo niya sa 28:16 gingon busa mo kini ang giingon ni Jehova. Aniya karon gibutang ko didto sa Sion alang sa usa ka patukuranan, ang usa ka bato, ang usa ka sinulayan nga bato, ang usa ka bililhon nga bato sa pamag-ang sa patukuranan nga malig-on kadtong mutuo dili magadali. Busag gihatag na ang paghulagway nga gipasaad gipasupot ang tagna nga dunay kanang batos pamag-ang nga matud pa dili ang dili ka ipadali sa pagtuo nga kung isa kanang batos pamag-ang nga dili ka ipadali-dali sa pagtuo niya na pas episode 2:20 natuman ka na sa atong Ginoong Hesukristo. Kita mo na kaklaro ang gipasabot sa Biblia nganong dili ipadali ang tao pagtuo diha kang Kristo diha sa batos pamag-ang. Kay naa pay Espiritu Santo nga gitagna sa Biblia nga mao na ang ipadala ni Kristo nga mao'y mupulin niya. Mo kana nga atong nabasa na sa makadaghan dinhi. Karon Bradsam, kay ang kakahayag ni Kristo samtang paman ani apa sa kalibutan. Nan, unsa bay pahayag sa Biblia? Akong basahon kay ang ubang mga reliyon ilang gipadayon gihapon ang pagmantala sa atong Hesukristo. Samtang ang Biblia nag-ingon na nga samtang lang ang kahayag ni Kristo sa dinhi pa sa kalibutan. Siya maong kahayag nga wa na mas Kristo. Padayon day pagkakayag. Maniingon bitaw sa Kristo nga panglakaw mo samtang ang kahayag pa ubang kaninyo basin bayay apsan kamo sa kangit-ngit iyang ina na ng mga tinunan. Ngano man kay ang Kristo dili na makita. Di basahan ni Brad Samuel ang Lucas kapitulo 17 bersikulo 22 nga ang tao mangandoy na lang sa pagtan-aw sa usa sa pagtan-aw sa anak sa tao apan di na siya makita. Nabay makita na to payag sa Biblia Brad Sam nga si Kristo di na gyud makita. Aniya Cesar, basahon ko ang giingon mo nga sitas 17:22 sa Lucas. Inyo kining patalingugan giingon din ug siya miingon sa iyang mga tinunan kinsa si Kristo. Ang mga adlaw mag-aabot ra nga kamo mangandoy sa pagtan-aw sa usa sa mga adlaw sa anak sa tao. Apan dili kamo makakita niini. Busa mo na ang nakapahayag sa Biblia. Nga moabot gyud ang panahon nga igo lang mangandoy ang tao nga makita
sa anak Kristo? lugar sa tao nga muna si Kristo nga naman tud kay dili na siya makita sumala sa Biblia na kay matud pa sa atong natagad ngano nga kanang dili na gyud siya makita naabagyoy kanang mabasa nato nga mupahawa siya Brad Cesar o mubiya siya basa. matud pa dinhi sa Juan sa iyang kapitulo 16 akong basahon nga mo hinungdan nga matud pa niya nga samtang aniya padaw siya sa kalibutan siya ang kahayag sa kalibutan nga naman kay mabuti ang panahon nga wa na siya dinhi sa kalibutan nga mopahawa siya sa kalibutan niya. Basahon ako 16 hantod sa 10 sa kanang Juan inyong patalinghugan mga mahal namo nga magsuyon matud pa ni Kristo nga ani suginlan ko kamo sa tinuod nga mayo alang kaninyo nga mopahawa ako. Siningon si Kristo kay kung dili ako mo pahawa ang manlaban dili mo ana kaninyo apan kung mo pahawa ako siya akong ipadala kaninyo kinsay ipadala niya matud pa inigabot na niya matud pa sa 8 iyang pailon ang kalibutan may tuon sa sala sa pagkapatarong ug sa ko may tuon sa sala kay sila wala man mo sali kanako may tungod sa pagkapatarong kay ako madtuman sa man ug dili na kamo makakita kanako nga kung kinsa ka nang gingon niyang ipadala niya ni sa Juan 14:15 nga matud pa sa atong mabasa sa kanang maong nakapayag nga matud pa ni Kristo nga kun naigugma kamo kanako inyong tumanon ako mga sugo ug ako mga muyo sa man ug kamo iyang pagatagan ug lain nga manlalaban nga mo kanang Espiritu Santo sumala sa atong nabasa kay matud pa nas 25:26 kining mga butang nga gisulti ko kaninyo samtang aniya pa ko kaninyo apan ang malaban ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan ipadasaman siya mo ang magtudlo kaninyo sa tanang mga butang. Muna hinungdan Brad Cesar mga malnamo nga misyon nga mopahawa umubiya ang atong Ginoong Jesu-Kristo tungod ni anang lain nga manlalaban nga mao kanang Espiritu Santo sumala sa pagkatuman busa natuman nga matud pa ni Kristo nga samtang aniya pa siya sa kalibutan siya ang kahayag sa kalibutan pero moabot ang panahon nga wa na siya sa kalibutan dili na siya makita tungod sa katarungan nga ipadala niya kanang lain nga manlalaban nga mao kanang Espiritu Santo sumala sa atong nabasa sa Biblia. Oh, klaro kayo. Ang Espiritu Santo mo'y puli sa atong Ginoong Kristo, dili ang mga pari. Nagingon nila nga, ang puli kuno ni Kristo, mao ang mga kaparian, sayop na. Wapod na ang Biblia, nga ang puli ni Kristo, kung upawas Kristo, dinis kalibutan, nga ang mga nakalaing mga relihiyon, wala. Kinsa ba ang puli sumala sa Biblia? Akong basahon ang Juan kapitulo 14 bersikulo 25 ngadto 26 nga ang Biblia atong basahon ang pulong sa Dios usay giingon mismo si Kristo nagingon ha kini mga butang nga ginasulti ko ng daan kaniyo samtang kauban pa ninyo ako apan kun makagikan ako ang magdadasig nga maong Espiritu Santo maong ipadala sa mahan puli kanako oy wala ingna nga ang pari may puli. Siya mao magtudlo kaniyo sa tanang mga butang o magpahinumdum kaniyo sa tanan nga ako nang giingon kaninyo kinsa di ay ang magtudlo sa tanang mga butang o kinsay magpahinumdum sa gisulti ni Kristo ang Espiritu Santo mao'y puli sa atong Hesus Kristo wala giingon nga mga pare di kinsa man nga mga nagkalaing relihiyon karon. Busa, kung maingon sila nga ang mga kaparian puli ni Kristo, sayop ka na, labag ka na, sumala sa nakasulat sa Biblia. Walay mabasa nga ang pari mo'y puli sa atong Ginoong Kristo, kundi ang puli sa atong Ginoong Kristo, mao ang Espiritu Santo sumala sa atong nabasa sa Biblia. Karon Brad Sam, ang pagwali ba ni Kristo, unang Korinto, kapitulo 13, Brad Sam, ang pagwali ba sa atong Ginoong Kristo magpadayon ba sumala sa atong mabasa sa Biblia nga moingon ang atong mga higala nga ngano wa naman mo magwali ni Kristo ngano wala man mo magwali sa amahan do na batay prueba Brad Sam nga ang wali nga Kristo wa gito magpadayon sumala sa atong mabasa sa Biblia. Aniya Barsisar kung ngano nga ang unsa hinungdan ngano sa atong pagpamatuod sa pagwali na atas Espiritu Santo o ngano nga wa dili man Kristo ang pagwali nga atong gidala tungod sa katarungan rosab sa pagpasidaan sa pagtudlo sa mga alagad ni Kristo sama nila katong mga apostol nga orihinal sila si Apostol Pablo sa iyang pagpamatuod diya sa unang Korinto sa iyang kapitulo
13:9 Gs gipamatud-an nila sa Biblia ang Katoliko giingon matud pa sa tumabasa kay atong kaalam ug dinasig nga mga mensahe dili hingpit matud pa ni Pablo. Apan kun ang hingpit mabot na kadtong dili hingpit mawala. Busa doon na sila gipamatud-an nga doon na sila pagwali pagpamatuod mahimong tungod sa atong Ginoong Kristo nga gipamatud-an nila nga matud pa ang ila daw kaalam ug dinasig nga mga mensahe gitug-an nila nga dili daw hingpit. Apan kung ang hingpit daw mag-abot, ang dili hingpit mawala sumala sa atong nabasa sa Biblia. Pero kaning gingon nilang mensahe nga dili hingpit nga ilang gidala nga dinasig nga mga mensahe nga gingon nila nga mawala kay dili hingpit. Angay ba ang tao magpadayon niini? Magpabilin ba? Magpabilin ba? Dinhi sa Hebranon sa iyang kapitulo 6 bersikulo 1 sa maog yapon nga basahon sa Biblia ang Katoliko gingon, busa ang pagtuo busa magpadayon kita da sa hingkod nga pagtulunan matud pa ni Pablo ug dili ta magpabilin sa unang ang sa mensahe nga Kristohanon. Busa dili day angan pabilinan kanang mensahe nga Kristohanon. Nga naman tud kay kana dili hingpit sumala sa atong nabasa sa Biblia. Kay dili hingpit mawala kana og puluhan kana sa hingpit nga mensahe. Pero hain kaning gingon nilang dinasig nga mga mensahe nga dili hingpit ug mawala. Matod pas Roma sa ang kapitulo 10 bersikulo 17 ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang mensahe nagikan sa pagwali kang Kristo. Busa katudi ang mensahe nga gingon nila ni Apostol Pablo nga dinasig nga mga mensahe nga ilang gidala nga matud pa nila dili daw hingpit kay dili hingpit mawala kana ug pulihan kana sa hingpit nga mensahe. Ang kanang mensahe nga buot gipisabot nga dili hingpit mao day na mensahe sa pagwali sa atong Ginoong Hesukristo ug kana gingon nila mawala kanang maong mensahe. Muna hinungdan nga sa pag-abot sa ikatulong panahon wala mi modala magpamatuod ni anang mensahe tungod kay nahibalo mi nga kanang mensahe nga dili kanang mensahe nga Kristo nga gidala sa mga apostol duna kanay katapusan ug kinutuban sumala sa atong nabasa sa Biblia. Oh, mao kana diha ang atong nakitang pahayag. Ayaw pag-ingon higala nga si Kristo dili hingpit. Ang wali ba? Sabtani mo, ang pagwalis mga apostol mismo ang nagdeklarar ana, ang mga apostolis mismo nga nagdeklarar sila nga ang ilang wali sa atong Ginoong Hesukristo dili hingpit, dili kay si Kristo dili hingpit, hingpit si Kristo kay tao siya. Kumpleto ang iyang lawas. Tao nga Dios. Tao, dili ordinaryo nga tao. Dios si Kristo sumala sa atong nakitang payag sa Biblia. Ingon ana, kung magpamatuod ta, ayaw pag-ingon higala nga nganong wa na namo nagiwali Kristo na ay hinungdan. Dili hingpit ang pagwali. Karon Brad Sam, sa Biblia ba Brad Sam, ngano kuno nga wa na pud kuno ta magwali sa kaamahan sa kang Jehova. Ido na batay dugang prueba Brad Sam nga naa na bay tugon si Jehova nga iya ngalan di na pud itudlo. Sumala sa Jeremias Brad Sam. Aniya Barsisar, mao ni mga ligon nga katarungan ngano nga wa sa atong pagpamatuod sa katulong panahon ngano nga naata nagpamatuod sa Espiritu Santo ug dili na sa unang panahon nga mo ang pagwali kang Jehova. Tungod kay ang Dios usab sa unang panahon nga mo si Jehova naghimo siyag tugon nga kunon sa kanang tugon ngadto sa iyang mga katawhan nga nagsunod hangtod nining panahon na tugon nga dili na hisgutan ug dili na itudlo pa ang iyang ngalan niya. Jeremias ang kapitulo 31 bersikulo 31 unya atong ikama 33 hangtod sa 34 gingon aniya karon ang mga adlaw moabot na. Nagaingon siya ba nga ako magabuhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda. Kun unsa kana nga tugon nagitugon sa Dios ngadto sa iyang mga katawhan nga Israel dinhi sa 33-34 apan kini mo ang tugon nga pagabuhaton ko uban sa balay sa Israel.
Sa tapos niadtong mga adlaw nagaingon si Yuba, ibutang ko sa akong kasuguan ang ilang sulod, sa ilang sulod nga mga bahin, ug diha sa ilang kasing-kasing kini isulat ko, ug ako mahimong ilang Dios ug sila mahimong akong katawhan. Nga kun unsa kanang giingon nga tugon, matud pa sa 34 ug sila matud pa ingon ang Dios, dili na gayud magtudlo ang tagsa-tagsa katawo sa iyang isig katawo, ang tagsa-tagsa katawo sa iyang igsuon sa unsa sa pag-ingon, ilhon mo kay sila, matupa ilhon mo siya kay silang tanan na nagpakaila na kanako. O mo na itugon sa Dios nga dili na itudlo o dili na hisgutan pa ang iyang ngalan nga Jehova. Na kitabay nagputol sa pagwali sa atong Jehova, dili. Ang Biblia mismo nagtugon, si Jehova mismo nagtugon nga di na itudo iyang pangalan. Nga naman, dito na sa ikaduhang panahon kang Kristo. Kasimple ana, siya ro di mo makasabot ana. Sa ikaduhang panahon mo na katarungan nga dili na itudlo ang ngalan ni Jehova. Tungod kay doon na siya ipadala na pod ang iyang bugtong anak kamo si Kristo. Nga giingon pod og dili pod hingpit ang pagwali. Kay doon na pa hingpit nga maabot nga wali. Mo kani ang ikatulong panahon kay di man pwede nga uno dos ra. Umual sa bitaw tagbalay ang pinakakusgan ang trisman. Mual sa tagbalay, maingot ta, 1, 2. Di na bagutag maingog 2. Ha? 3 ko na pinaka ligon. Ha? Anang mag-alsa bitag balay kanang sa una, Brad Sam. Na may mga balay ng alsahon sa una, moana din ang mga tao. Ihap, 1, 2, 3. Oh, dito, pinakakusgan na. Busa ang pinakakusgan, ang number 3. Ha? Mo ka na ato nakitang payag sa Biblia. Ha? Ang kahayag ni Kristo samtang lang nga niya pa sa kalibutan. Wa ka to magpadayon. Na si Jehova bapod. Gipakita ba sa Biblia nga kangit-ngita na po siya? Sama sa kang Kristo. Nga ninyo si Kristo samtang ang kahayag anapa kaninyo. Lumakaw kamo basin bayag hiapsan kamo sa kangit-ngit. Si Jehova basad naghisgot basad nga ang ihang kangit-ngit basab si Jehova. Oo. Asa mabasa? Sa Amos kapitulo 5 bersikulo 18 nagingon. Alaot kamo nga bagatingwa sa adlaw ni Jehova. Nganuman nga buot kamo moabot ang adlaw ni Jehova, nga adlaw ni Jehova kangit-ngit man og dili kahayag, pero sa pinasugdan kahayag si Jehova. Ha? Miabot nang ang panahon nga dili na pud kahayag sama kang Kristo. Nganon dili nila ni makit-an nga bersikulo. Kaya wala sila lamdagi, Brad Sam, sa Diyos ng Espiritu Santo, dili ka mo padayag sa kamaturan ko, dili kami lamang mo padayag kay kami ang mga alagad sa Espiritu Santo, mga tinunan sa Espiritu Santo. Nabay mabasa, Brad Sam, nga si Jehova samtang ng gihapon, Isaias 55, Brad Sam. Brad Cesar, basahon tang Isaias Sama gapon kang Kristo. O 55 bersikulo 6 inyong patalingugan nga walay kalainan usab kana ni Ang Kristo. Mga malnamo nga magsanaw sa Isaias kapitulo 55 bersikulo 6 giingon. Pangitaan ninyo siya ba samtang siya hikaplagan pa. Sangpita ninyo siya samtang anaa pa siya sa sa dool. Musa sa atong natagad doon nagyapoy samtang conditional Brad Cesar nga samtang daw nga naapa siya sa dool. Makaplagan siya o sangpita siya samtang anaa siya sa dool. Nganuman kay moabot ang panahon. Kay moabot ang panahon nga atong magapangita mga singkamuton kang iba dili siya makakita na nganuman kay naghimog tugon lagi ang Dios nga mosiba nga dili na hisgutan ug dili na itudlo pa ang iyang ngalan. Samtang kanang naapa siya itudlo pa o makaplagan siya kay naamanas Isaias 45 atong mabasa 49 sa Isaias nga kadtong mga pangita kang Yuba dili si usab makawang sila matud pa diaw akong bagasahon. Ako wala makasulti na 19 45 19 gingon ako wala makasulti sa tago ingon si Yuba so usa ka dapit sa yuta sa kangitkitan ako wala mag-ingon sa kaliwat ni Jacob pangaitan ninyo ako sa kawang ako si Yuba nagasulti sa pagkabatarong ako magayag sa mga butang matarong musa samtang naa pa siya makaplagan pa siya dili makawang ang tao makakaplag siya pero sa diyang kanang dili siya makaplagan na
dili na pud siya makaplagan. Nga naman tuod kay naghimo lagi siya tugon nga dili na hisgutan o dili na Tudlo ang iyang pangalan. ang iyang pangalan. O kay dito na kang Kristo. Dito na Sa kang ikaduha. Kristo, sa ikaduhang panahon. Oo, pero wa gapon magsilbi Brad Sam kay nagtugon man pod ang mga apostol nga ilang pagwali ka Kristo dili ka tuhingpit mawala pa kadto Brad Sam. Nan karon Brad Sam. Naabay gitagna sa Biblia nga doon nagyoy mga tao nga magwali sa Espiritu Santo sumala sa atong mabasa sa unang Pedro Brad Sam. Naabra si Sara. Aron nga kini asapot kini ang katumanan ini kinsay magdala sa mga tao nga magwali sa Espiritu Santo sa katulong panahon. Aniya ba si Sir, basahon na to kining nakasulat sa ng Pedro siyang kapitulo 1 bersikulo 12 gingon. Ug kanila gipadayag na dili sa ilang kaugalingon. O dili ka dinyo nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gipahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinalagikan sa langit nga mga butang nga nini ang mga manlunda nangandoy sa pagsudong busa dunay mga tao nga gihimong galamiton kasangkapan sa pagpamatuod sa pagwali sa maayong balita mahitungod sa Espiritu Santo nga matud pagani bisan pa daw ang mga manlunda nangandoy sa pagsudong niining maong mga katawhan sumala sa Biblia. Klaro nga naagi day mga tao nga magdala sa katulong balita sa Espiritu Santo nga kung kinsa ka ng mga tao nga magwali sa mayong balita sa Espiritu Santo mao kami karon kay kami lamang ang nagwali sa katulong panahon diha sa Espiritu Santo mga ministro sa pagtulunan sa PBCM na ay tagna sa Biblia nga natuman mao kini karon nga inyong napaminawan nga kami mao ang nagwali sa Espiritu Santo sa katulong panahon dili tinuod ang gigon sa Biblia nga diha lamang kang Kristo. Ngano man? Unsa bay gipahayag sa Biblia? Ang pagtulunan ba sa atong Ginoong Kristo kinahanglan pa bang tukuron? Ni ining mga relihiyon karon? Unsa bay pasidaan sa Biblia? Sa unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 11 nag-ingon, kay wala nay laing patukuranan nga gikapahimutang panibisang kinsa gawa sa gikapahimutang na nga mao si Kristo. Di na pwede nga magpahimutang pamuog lain. Sa unang kapanunan si Kristo nagtukod og iglesia. Unsa ang ngalan sa iglesia mao ang iglesia ni Kristo sumala sa Roma 16:16. Dili pwede nga magtukod-tukod mo. Humana ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Mao katong ginsakpan sa mga apostol. Dili kamo. Dili kamo. Ang katumanan ni ana nga inyo lang giangkon-angkon. Unsa pay babasa Brad Sam sa Roma kapitulo 10 bersikulo 4. Basaha Brad Sam. Dili sila mao ang katumanan sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Dili kadto mga apostol mao toy mga original. Nga dili pwedeng tukuron pa ni bisang kinsa. Humana natukod ang iglesia ni Kristo sa unang kapanahonan. Dili kay papadayon unsa bay mabasa Brad Sam sa Roma 10:4. Basahon ta ang nakasulat sa 10:4 kumo kay si Kristo matud pa sa atong taga dili man pwede nga natukod na tud kay matud pas nganong dili na pwede nga tukuron pa ang natukod na kay matud pas 10:4 inyong patalingon kay si Kristo mao ang pagkatapos sa kasuguan aron mamatarong ang tanan nga mga may pagtuo. Mo na hinungdan nga ngano nga katong natukod di na pwede tong pagatukuron tuod kay diha kang Kristo natuman natukod na busak kay diha kang Kristo matud pa si Kristo ang pagkatapos sa kasuguan. Humana ang iyang denominasyon. Humana iyang bulaton dinhi sa kalibutan pero nganong gipapadayon na sa mga tao. Kay ang 10% di ay ang 10% ba nga gitagna sa Biblia nga naay mga tao mga hinapi ngano ingon ana nga naay nagtukod og iglesia ni Kristo kay ano gon ang 10% 10% ba mga pastor nga maoy inyong gisweldo di man mo magwali ni Kristo wa mo isweldo. Dili pareho na mo nga wa gyud may bisag 5 centavos. Unsa bay gipakita sa Biblia? Humana ang kang Kristo ngulaton. Mao manggani sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 19, unsa giingon? Kung niinirang kinabuhi may paglaom kita kang Kristo nan sa tanang tao kita maong labing takos pagakaluyan. Ngano makaluluoy ang tao kung naalaman kang Kristo? Kay
Kay humana ang buluhaton sa atong Ginoong Kristo. Kung lauban. Ha? Lauman gapon ninyo nga human naman. Pero nganong gibangon gyud sa mga nakalaing reliyon. Ha? Pilipos 1:15 Brad Sam unsay tumong niini mga tawhana? Doon na sila itumong Brad Cesar niyaw nganong ilagin ng Padayon? gipadayon kana kay doon na sila yung mga giaptir ana niyaw sa Pilipos ang kapitulo 1 bersikulo 15 gingon sapagkat tinuod dinho na adunay mga gawali kang Kristo gumikan sa kasina ug sa pagpalabaw-labaw apan ang uban gumikan sa maayong kabubuton mo sa katuday mga tao nga nagawali kang Kristo wala ka Palabaw-labaw din na sila. dahil ilang katuyuan Brad Cesar dili sa maayong kabubuton. Oh, nga naman, ang ubang relihiyon, di man na tinuod ng ilahang simbahan, kami may tinuod, kagitukod ni Kristo. Di ba, nagpalabaw-labaw sila? Ang iglesia, ang Katoliko, di na maon ang iglesia ni Kristong Manalo, mingo pong iglesia ni Kristong Manalo, di na maon ang Katoliko, di na maong Sabadista, di na maong Saksi ni Jehovah, di na maong El Shaddai, di na maong ang Jesus is Lord, di ba? Kasi na, o pagpalabaw-labaw, kami mao'y tinuod. Pangutan apot sila. Mingo, kami may tinuod. Asa may tinuod ninyo? Ha? Sa 4,000 kapin ka mga reliyon karon nga nagdala Kristo, why tinuod ninyo maskin isa? Nganuman ang inyong gihuptan ang 10%, mao nang tinuod. Ha, unsa bay pagpasidaan ni Kristo sa dinhi pa sa kalibutan? Mateo 24 bersikulo 4 unsay pasidaan ni Kristo kanila si Jesus mitubag ka nag-ingon. Magbantay kamo nga walay magpaisalaag kaninyo. Kay daghan unya ang mutungha dinala nga akong ngalan ug manag-ingon ako maong Kristo ug daghan ang ilang paisalaagon. Unsa day ang pasidaan ni Kristo? Ang pasidaan ni Kristo magbantay kamo nga walay magpaisalaag kaninyo kay daghan unya mutungha dinala nga akong ngalan. Wa matuman? Ha? Ang 4,000 kapin ka mga nagdala ni Kristo nga gristro sa Securities and Exchange Commission, wa ba matuman ang gingon ni Kristo, magbantay mo kadaghan unya magdala sa akong ngalan. Ang uban pa moangkon nga sila maong Kristo. Ha? Kadaghan nagangkon og Kristo. Ha? Daghan karon makita na to na. Ha? Diha lang dapit sa Dipulog, naa din na. Si Pilimon Riam Bonanza. Nadi na si Agapay. Nadi si Mr. Ano sa Luzon. Ha? Daghan. Naa si Kibuloy. O kinsa pa. Naa diha. Daghan. Si Ruben Nicleo. Daghan. Natuman ang gisgutan ni Kristo na magbantay mo kay daghan unya magdala sa kungalan. Usa pay giingon. O unya kung adunay magaingon tanawa ni arang Kristo. Ato ara siya ayaw gayud kamo pagtuon ini kay mutunga ang mga mini nga Kristo ug mini nga mga propeta nga magpakitag dagko mga ilhanan ug mga katingalahan aron sa pagpaisalaag kun mahimo bisan pa ang mga pinili. Tanawa isugilan kun nakamugdaan busa kun magaingon kaninyo tanawa ato ara siya sa awaaw ayaw gayud kamo pag-adto didto ug kun sila magaingon tanawa na ara sa sulod sa mga lawak ayaw gayud kamo pagtuon ini kay maingon naa agi pasidaan ni Kristo nga naay mag-ingon nga tuarang Kristo dito naas lawak naas mga awaaw ayaw mog adto dito ayaw mog tuwa na kay gitawag na ni Kristo og mini nga Kristo pag-ingog mini nya ngano man nga kamo karon nga human naman ang pagtulunan ni Kristo human na iyang misyon sa kalibutan nganong gipadayon ninyo nga ang mga apostolis nagdeklarar gani nga ang ilang wali dili hingpit unya kamo hinuoy maingon nga hingpit biasa man kuno mabasa diha nga hingpit ang pagwali kang Kristo naa gideklara sa mga apostol nga ang ilang wali kang Kristo dili kadto magpadayon kay kadto dili hingpit sumala sa atong nakitang pahayag sa Biblia mo kana mga higala ug mga kaigsuonan karon Brad Sam ang mga katawhan nga diin nga magdala sa Espiritu Santo Brad Sam doon na ba'y tagna ang Biblia sa Zacarías Kapitulo 13, versikulo 7, 8, Brad Sam, nga naabay ikatulo kabahin nga mao kana ang giingon ni Kristo nga iyang mga karnero? Ano Brad Cesar ato pagbasahon nga doon na kanaytag na lugar sa nakasulat sa ingon mga sita sa basahon sa Zacarías Kapitulo 13, versikulo 7. Hantod sa 8 ingon dinhi pagmata na o espada batok sa akong magbarantay sa karnero o batok sa tawo nga akong kauban nagaingon si Yuba sa mga panon
Samari ang magbalantay ug ang mga karnero man magkatay bulaag ug pabalikon ko ang akong kamot batok sa mga magagmay ug may tabo nga sa tibuok nga yuta nagaingon siya ba ang duha ka bahini ana pagaputlon og mga matay apan ang ikatulog ka bahini ni dihalin sumala sa atong nabasa sa Biblia. Karon, kay doon na may karnero nga mabilin ikatulo ka bahin. Sa panahong Kristiyano, Brad Sam, pila ba ang natawag sa panahong Kristiyano? Romano Duha 9:24. ka hutong ang natawag Brad Cesar matud pas 9:24 sa Roma nga kita gitawag dili sa mga Hudiyo lamang kundi sa mga Hintil usab. Buho sa duha ang natawag panahon kag Kristo, Hudiyo ug Hintil. Ang ikatulo ka bahin mo nagiingon sa Juan 10:16, Brad Samuel, basahan ni ang Juan Pas 1 10:16. 16 nga gitagna lugar nga nanggingong mga karnero nga kanang natawag sa panahong Kristiyano nga nasakop matud pa ni Kristo nga kanang gitawagon kana matud pa sa 16 ngingon sa atong nabasa sa Biblia nga matud pa sa atong nabasa o ako adunay ubang mga karnero nga gipamatud-an ni Kristo nga dili sakop ni ining turila kinahanglan pagamanduan ko usab sila og sila magapatalinghog sa akong tingog usa raon ni ang panon ug usa ang magbalantay busa dunay mga panon sa karnero nga gitagda ni Kristo Wala pa masakop. Kristo Kang Kristo. sa panon sa turil sa pagpanawag sugar sa atong Ginoong Hesukristo. Oh, ikatulo ka bahin, naghain man kana, may mutang kana ikatulo ka bahin nga mga karnero nga ang karnero sumala sa Ezekiel kapitulo 34 bersikulo 31 mga tao man kana. Na naasa man kana may mutang ang mga katawhan Brad Sam nga ikatulo ka bahin nga wa pa masakop sa turil sa atong Ginoong Kristo na abay gipakita ang kasaysayan Na- sa unsa usab gipakasama ang ilahang mayong balita sumala sa Proverbio 25:25 Brad Sam. Kasama ka na lugar sa pagbalita Brad Cesar nga sa usa ka bugnaw nga tubig nga matud pa tambal ka na sa uhaw nga kalag nga gihaw sa nga matud pa nga kunasa ka na mulutaw matuman ka na sa layo nga yuta niya 25 sa Proverbio ingon sa bugnaw nga katubigan alang sa usa ka gihaw nga kalag mao man ang maayong balita nga gikan sa halayong yuta busa kana di ang mga katawhan nga gingon diha nga nagdala balita sa Espiritu Santo gipakasama ka na ang ilang gibalita gipakasama ka nagbugnaw nga tubig nga tambaw sa alang sa gihaw nga kalag o nga kunagi sa unsa gipakasama ka na gipakasama sa bugnaw nga katubigan o bugnaw nga tubig nga tambal sa gihaw nga kalag nga kuno sa asa mulutaw usab ka na sa halayo nga yuta. Nan karon kay halayong yuta man ang ikatulo ka bahin nga mao mga kaniro nga pagatawagon man na sila. Asa man na matuman sumala sa Isaias 43:5 sa Mopa Translation nagingon sa kapanahon ng Legazpi ang Manila napakita na nga mong sentro sa komersyo dinhi sa halayong silangan ug kini mong sentro sa Pilipinas. Kung mao ang kining gisgutan nga mga katawan nga ikatulo ka bahin nga mga karnero naa kana matuman sa halayong silangan nga mao kining Pilipinas mga katawhan kana nga ang ilang ibalita mao ang Espiritu Santo sumala sa atong nabasa sa Biblia higala og mga kaigsuonan dili na Kristo ang ilang ibalita kundi balita na sa Espiritu Santo sumala sa atong nakitang pahayag kay kanang mga katawhan nga naa mahimutang sa halayong silangan sumala sa atong mabasa sa Buhat 2:39 nga akong basahon ang pulong sa Dios nag-ingon tungod kay ang Espiritu Santo gisaad alang kaninyo sa inyong kaanak-anakan o ang tanan nga mga tawo nga tuas sa layo sa tanan nga mga pagatawgon sa Ginoo nga atong Dios nga muduol kaniya. Kung mao kanang ikatulo kabahin nga mga karnero tawagonon pa na sila gakun asa kana matuman ang kanang mga karnero nga wala pa sa pagtawag sa atong Ginoong Kristo matuman kana sila sa halayong silangan nga ang halayong silangan sumala sa A Brief History of the Philippines Beliado H. Fernandez sa page 114 mao kana ang Pilipinas mao ang gisgutang halayong silangan sumala sa atong nakitang pahayag sa Biblia. Pero kana sila mga katawan kana nga dili sa unod og bukog kundi Sumala sa Roma 9 Bradsam basaha ang katapusang sitas Roma 9:6 unsa kana ang kaliwatan sa mga katawhan nga ni amulutaw sa layo silangan nga mao kini Pilipinas unsa kana
niya sumala sa basahon, Biblia, matud pa sa iyang nakasulat kaliwat sa Roma. pa kana sa unod ug dugo. Sa atong mabasa sa Biblia, Brad Cesar, atong patalinghugan sa 9 sa Last nga Roma, bersikulo? Roma 9 versikulo 6 Ito sa giingon 8. matud pa sa 8 apan dili inon nga daw napakyas ang pulong sa Dios kay dili ang tanan misanay gikan kang Israel nasakop sa Israel ug dili ang tanan iyang mga anak ni Abraham bisan tuod mga kaliwat sila ni Abraham niya. Apan ang pinaagi kang Isaac maoy paginganlan nga imong mga kaliwat. Sa ato pa ang mga anak sa Dios dili mao kadtong mga anak pinaagi sa pagkatao kundili ang pagaisipon nga iyang mga kaliwat mao kadtong mga anak sumala sa gisaan mo sa anak Saan? anak Dili sa saan? unod ug dugo. Dili sa unod ug dugo kundi mahimo silang anak pinaagi sa saan mga mahal namo nga magsambo sa kadang mga kaliwatan nga naa lugar diha mulutaw sa halayong silangan nga ang halayong silangan niya sa Pilipinas mao kanang magdala sa maayong balita nga ang balita nga ilang dadon dili yubaton kaysa atong natagad dili Itudlo. na itudlo ang yangan dili pud Kristo tungod kaysa nabasa dili na Dili hingpit, o mawala pagwali ka na. nila. Usa ang wali nga Mulutaw. dagko niya ng mga katawan nga nasa layong silangan mulutaw ka ng wali sa mayong balita sa Espiritu Santo nga natuman sa among magtutulo Divine Master Tomas din Senior nga ang katumanan sa Espiritu Santo walay lain natuman sa among magtutudlo. Busa, mga higalang magkigsunan, manginaot kami ngayong nasabtan ng amo ang mga pagtubag nga matud pa nila nga nung wa nami magwali kang ihuba na natubag na nga di na itulo nga lan ihuba nga nung wa na pud mi ka Kristo tungod kay gipakita sa mga apostol nga ilang wali dili hingpit ug katoy mawala sumala sa atong nakitang payag sa Biblia ug ang mayong balita nga pagadawaton nini sa Pilipinas mao kining halayong silangan mao ang mayong balita sa Espiritu Santo tungod kay napupos naman po ang atong mga oras Brad Sam ug mingon na lamang kita daghang salamat master sa mga panalangin nga magyata kanamo og manghinaot kami nga unta sa kanunay inyo kaming sundan diri sa maong istasyonan sa DOLE sa matag alas 11 ngadto sa alas 12:15 sa samang oras gihapon ug kini inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar pati uban sa akong kauban. Pinasab si Brother Samuel Mintimor mingon kaninyo hangtod sa sunod domingo managuban gyapon sa mga oras ug istasyon ug mayong udto kanatong tanan.